Doon na ay nagpuga diri ug nangitlog nga Robin ang tawag ani nga langgam. Kayo. Ang tawag ani nga langgam kay Robin. Oh, ang so cute. Wala sila ang nagpugad. Na may itlog diri. Ayun. Ato itlog diri nakita na ko. Reo na ay itlog. Napay itlog isa oh. Cute. Bi pila sila ka buok? 1 2 3 4 murag 5 ata sila ka buok. Robin ang tawag, anak alam ba? Cute.